Happy New Year, Georgia. Happy New Year, Glenn, and to everyone else. Year 2016, the year of the fire monkey. Right. 2015 is finally over, and we're gonna start the year 2016 already. Are you excited? Excited na kayo? I am excited because the year flew by really quick to Pas-pas kayo, 2015. Murag daghan kay nahitabo, Glenn. Ang APEC, which is one of the biggest events that we'd had last year. Yes, and it was very, very successful. We had all these big dignitaries and the presidents from all over the world who came here, and it was very successful, and everybody was safe, which is good. Ngayon karon naklaro na sa natong mga kandidato sa politika kay ang deadline sa filing o ang katong deadline sa substitution. Very exciting with all our candidates nag-away and all this. So a lot of It's a presidential election, so from the national positions all the way down to the local positions. So of course, last year there were katong mga common nga mga crimes, no? Like kampanya batok sa drugas, o mga kriminalidad. based on our news throughout the year, Glenn, there were a lot na nadakpan, but unfortunately, as we've discussed before and as you've said, ang mga small-time pushers Level lang. 1 ug level 2 ra gyud kadaghanan Attorney Georgia, no? So I Wala hope pa gyud nga tong big fish, makuha na gyud tong mga big fish ug ma-eradicate gini ang problema sa drugas, no? Kay daghan kay nig epekto nga kadaot sa ato ang katilingban, no? But generally, Glenn, last year was a great year. Exactly, no? In terms of sa ekonomiya nato, no? Nindot kay positibo ang growth, no? Yes. Kanang gitawag na to gross domestic product is at its all-time high. That's true. And sa tibok Asia, murag kita mo gikonsiderar karon nga Asian tiger. we're growing faster than all the other Countries. neighboring Yes. countries, no? But doon na sa mga concerns nga ato sang gipanglantawan sama sa problema sa Spratlys kanang sa China. Islands, that's true. Pero para nako karon 2016 Georgia mas maayo gyud, no? Mas positibo ang akong mga panglantaw. I would like to think that it will be a more successful and more productive year. Ato ni karong makit-an sa New Year special sa Aksyon Bisaya. Na among dalit ang mga fearless forecast gikan sa pamulitika sa Sugbo hantod sa kinsay swelteon karong 2016. Karong unang adlaw sa tuig, kasagaran ikauban ang pamilya apan dunay pipila nga di makapahimulos niini tungod sa trabaho nga di mahimong biyaan. Pipila lang ini ang trabaho sa kapulisan, kasundaluhan ug mga tigbalita. Usa na ini ang bag-ong regional director sa kapulisan, sa Region 7 Chief Superintendent Manuel Gaerlan. Lumad nga taga Ilocos si Gaerlan nga niadto lang Disyembre 18 mipuli ni Chief Superintendent Prudencio Tombanyas. Gipalabi ni Gaerlan ang iyang responsibilidad sa tunga-tungang Kabisayan, inay ang iyang pagsugat sa bag-ong tuig uban ang iyang pamilya. Matud sa opisyal nga mahimo ra siyang makaselebrar uban ang iyang pamilya sa bisan unsang adlaw. Pero kami, most of the commanders, we are staying put. Kagaya ko, no break. Some of the key officers, no break. I'm here. Not in the office, but I will be in the streets. Nang hinaot si Gaerlan nga matuman sa iyang mga sakop ang iyang mga mando sama sa di pagpabuto og armas sa pagsugat nila sa bag-ong tuig. Nangan tinadaan si Gaerlan nga iyang silutan ang magkalapas sa iyang mando nga hugot nga gipatuman sa Kampo Krame. Bisan sila nga mga regional directors ang masilutan kung dunay makalapas ini. Giisip usab sa bag-ong hepe sa PRO7 nga dakong hagit ang duha ka dagkong kalihukan karong buwana ang sinulog ug International Eucharistic Congress. Padayong giplansa sa PRO7 ang contingency plan sa duha ka dagkong kalihukan aron luwas ang katawhan sa sinulog ug mga delegado sa IEC. Gani sayo karong buwana dadon dinhi sa Sugbo ang mga kahimanan nga gigamit sa gobyerno pag-secure sa EPIC Leaders Meeting niadtong Nobyembre nga nagmalampuson. Usa sa ilang gitun-an o gisiguro ang seguridad taliwa sa kahuot sa dagan sa trapiko sa maong mga kalihukan. Target nila ang zero crime incidents atol sa sinulog ug IEC. Wa pay nadawat nga hulga sa seguridad ang PRO7. Padayon usab pag-check sa kapulisan sa palibot ug sa sulod sa malls. Karong bakasyon aron malikayan ang bisan unsang klase sa krimen.
Gisaad ni Gaerlan nga iyang ipadayon ang nasugdan na nga intensified drug operation sa Tibok Rion City. Pinaagi sa pag-target sa mga mamaligyaay o gidiling drugas. I always put myself in the shoes of ordinary citizen. Kaya minsan pupunta ako dyan, naka-short, nag-observe lang ako. Tatimingan ko, ano ang chance makakita ako ng pulis dito? Unang tuig usab karon sa bag-ong regional office sa Negros Region nga kanhi kabahin sa PRO7. Magpadayon ang recruitment sa bag-ong mga pulis aron madugangan ug mahulipan ang nawagtang nila nga mga pulis nga gikan sa Negros. Alang sa hashtag Action Bisaya New Year Special, kini sa Ray Pasaporte. Election year na gyud ug gipanglantawan na daan ang nagkainit nga pamulitika sa tibok probinsya sa Subo. Mahimo baka nga makabalik ang mga Garcia sa Kapitolyo o ang mga Osmeña sa syudad sa Subo. Niadtong tuig 2015, nagkadai ang mga kontrobersiya ang giatubang sa atong mga lokal nga opisyal sa gobyerno. Samtang dunay gipang suspenso sa ilang katungdanan, doon na sa uban nga padayong nagkinihaay og kasong administratiba o kriminal. Nagpasabot lang kini nga daghang politiko ang hakog sa katungdanan ug hakog sa gahom. Si Professor Richard Fernandez nga usa ka political analyst nagkanayon nga hangtod karon wa pagyud makat-on ang mga Sugbuanon. Bisan og nakita na nato ang negatibo nga kalidad sa usa ka politiko, padayon lang gihapon nato sila nga giboto. I can see a new hope, no, for 2016 because there are a number of fresh blood, no, in the Senate. So it is important that we determine our formulation of new policies according to fresh and new ideas. Karong tuig 2016, diin natunong ang nasudnong piniliay, naglaom si Fernandez nga ang pagpili og bagong mga opisyal nga maghupot og posisyon sa gobyerno mao'y maghatag og kalambuan sa atong syudad ug sa nasod sa pangkinatibukan. Magsilbi man kining dakong hagit sa mga bag-ong mapili nga mga opisyal, apan sila ang ikinahanglan karon sa nasod aron makabut nato ang gilauman nga kabag-uhan ug demokrasya sa Pilipinas. No? So sa kadaghan sa atong mga choices sa pamulitika, labi na sa mga kandidato, nagtuo ko nga maghatag gini siya og positibo nga paglangtaw para sa Pilipinas. Isip mga relihiyosong Sugbuanon, dako ang pagtuo ni Fernandez nga madala sa konsensya ang mga botante karong eleksyon. Iyang awhag nga di magpada sa kwarta sa politiko ug piliun gyud og tarong kadtong angayang palingkuron sa gobyerno kansang katuyuan mao ang pagserbisyo sa publiko. I would say nga we have to cling to our religiosity. In other words, muampo ta unya kining mga liupo ta sa Ginoo nga kanunay mugiya nato. Nakit kita sa mubuhat po ta sa atong mga angay buhaton, no? Sumala sa dikta sa atong konsensya. No? Kinaamo gyud Ginoo nagpaluyo sa atong hunahuna. Angay atngan karong 2016 ang bangi sa politika sa dakbayan sa Sugbo sa Team Rama ni suspended Cebu City Mayor Michael Rama ug di kanhi Kongresista Tomas Osmeña sa Bando Osmeña Pundok kauswagan kon BOPK. Natagbaw ba ang mga Sugbuanon sa mga kausaban sa administrasyon ni Rama ug buot na nila nga ibalik sa City Hall ang mga Osmeña? Apan alang sa Team Rama, mas daghang mga Sugbuanon ang nakaangay sa kabag-uhan sa syudad ubos ni Mayor Rama ug napulan na sila sa pagpanaot ni Osmeña. So the myth na di yun mapildis Tomas Osmeña has completely been broken and now people are coming out in the open and saying, I am for Mike Rama. Sa probinsya, ang suway nga pagbalik sa mga Garcia sa Kapitolyo sa pagdaga ni Winston Garcia, batok ni Cebu Governor Junjun Davide. Ang pangutana sa uban, konsolido ba gihapon ang Liberal Party sa probinsya sa re-election ni Davide, ingon man ang suporta nila ni Mar Rojas nga maoy kandidato sa partido pagka-presidente. Alang sa hashtag Action Bisaya New Year Special, kini si Jinky Rosin. Naanda na sa mga Pinoy ang mga tuo-tuo. Labing sikat ini ang pagpa-feng shui aron swerteon. Swerte sa love, business,
o bisan sa politics. Kinsa ka ang mga swertehon this year? Sa pagsud sa bagong tuig, kasagaran ka nato makahuna-una kung unsay mahitabo nato sa tuig. Ang tuig 2016, ang tuig sa Fire Monkey. Matud sa mga eksperto, problema karon sa mga tao ang finances o pangwarta. Aron di malupig sa dimalas, mahimo ura nga mapangitaan og solusyon ang mga problema sama sa kautukan, kabugoy ug kamabinantayon sa unggoy. Hilabihan ka dimalas ang gipanganak sa Year of the Tiger tungod kay kaaway kini sa unggoy. Angayan bantayan sa mga tigre ang problema sa panglawas, panalapi, trabaho ug love life. Uban nga mala sa tigre ang mismong gipanganak sa tuig sa unggoy gawas lang sa mga gipanganak og 1944, 1968 ug 1956. Dapat alala, you have to think twice before spending your hard-earned monies. Ingat, baka madali kayong maswindle, mabudol-budol, or simply wrong investments. But the best defense for tigers and monkeys and those na mga affected na signs is to take care of an arowana fish. Yan ang lucky pangontra. It absorbs the malas. So if your arowana fish dies on you, don't worry, just replace it. Parang insurance policy lang yun. But to be totally protected, since hindi mo naman madala yung aquarium mo, yung isda mo, anywhere you go, you can wear a lucky charm called arowana ring. Oh, here, I'll show you the sample here for ano. Then, Pwedeng lalaki, babae. oh, unisex to. As long as it's within your person, it's like an amulet, anting-anting. Okay? Labing swerte ug daghang opportunity sa career karong tuiga ang mga Year of the Ox, Rabbit, Sheep, Dragon, Monkey, Rooster ug Pig. Malason sab sa career ang Year of the Tiger, Rat, Snake ug Horse nga mahimong mataktak sa trabaho. Ang epektibo nga pangontra sa malas, ang unggoy nga nakasakay sa kabayo. Except for Year of the Tiger, you can buy this figurine. I think here in Cebu, there is a feng shui shop here near SM. They have a lot of these lucky charms. Monkey riding a horse. It's simply a monkey on top of a horse, but it's dressed like an emperor. It's about actually the Monkey King, inspired by the Chinese classic Journey to the West. So if you have this figurine or lucky charm on your desk or in your bedroom or in your office, it helps you overcome any difficulties. Angay mag-amping sa panglawas ang mga tiger, monkey, rabbit, dog, horse ug rooster nga posibleng matakbuyan og sakit. The major tip sa feng shui is avoid visiting the sick and attending funerals, the dead also burials. You can get contaminated when you visit these events. No? And the rest would have average good health. No? So that's it for health. No? Sa presidential race, gipanglantawan nga muubos ang kasikat nilang Mar Rojas, Senator Miriam Defensor Santiago, Davao City Mayor Rodrigo Duterte sa tunga-tunga sa ilang pangampanya. Malas sa mga magpapili pagka-presidente si Rojas tungod sa simbolo nga metal roaster nga daling matunaw sa Fire Monkey. Dakong malas usab si Senator Grace Poe nga gipanganak sa Year of the Monkey. Labing swerte kanila si Binay tungod sa pagka-water element sa iyang zodiac sign nga makapalong sa Fire Monkey. So it's a year of political upheavals and threats. So hindi malayo siguro na after elections, instead of us seeing reconciliation of all the parties, we might even see the same pattern before na may mga military adventurism and attempts to grab power. No? The sign of the rabbit in Philippine political history is championed by FPJ. So, election day would be largely influenced and tainted by the long shadow and legacy of FPJ.
Sa uban pa mga swerte, sa bisan unsang klase sa aspeto sa kinabuhi, ani ang insaktong listahan. Tungod sa batasan sa unggoy, daghang mga unplanned success karon tuiga nga angay ampingan aron magpadayon ug mulambo. Let's remember the reason for the season, and the key word is always to leave Jesus in our hearts forever. Amen? And for Chinese New Year and New Year, this is my message. Kong Hei Fat Choi, of course, but there's a difference when it comes to Western New Year, January 1, always prepare 12 brown fruits, one for each month. Pagdating Chinese New Year, we can reduce this to 8 for double prosperity. Pahimang no hinuon sa mga eksperto nga giya lang sa angay nga buhaton ang mga panagna ug anaaras sa kamot sa mga tao ang kalampusan. Alang sa hashtag Action Bisaya New Year Special, kini si Leslie Caminadi Vistil. Swerte man o dili, every year is a good year to get married. Alang sa gustong magiyahan sa ilang wedding plans, here is my friend JP Lau Quatsera. Since we are like Asian, so probably like I will go like the acro na color. Mao kini ang panglantaw sa designer nga si Lemuel Rossos karong 2016 sa kalibutan sa wedding dungan sa pagpakita sa iyang 2016 wedding collections. Mas detalyadong disenyo nga mag-agad sa body structure o color ang sumbanan sa mga nagunang designer sa pagmugna ug hugyaw nga mga wedding gowns. I'm mostly as a designer. I myself should very particular with the color of the gown. It should be complement with the skin of the bride. Matod sa laing designer nga si Mercury Gomera nga di na uso ang mga superstitious beliefs sama sa dili pagsulob sa wedding gown sa di pa ang adlaw sa kasal. Kinahanglan na nga masiguro ang fit ug disenyo sa wedding gowns alang sa labing espesyal nga adlaw sa ilang kasal. Wala na karon kay most mga bride fitting gid sila kay ma-disaster during the wedding day kung ibas na sa wedding gown. Because most di man masaktong fitting, masaktong armpag. So kinahanglan i-fitting it before the wedding day. Naabtan sa News 5 kining kaslunon nga nagfit og balik sa iyang wedding gown aron masiguro ang iyang gusto sa iyang trahe de boda. Dako ang pasalamat sa bride-to-be nga iyang gisukod og balik ang iyang wedding gown nga di na masakto niya tungod sa sunod-sunod nga kaon sa milabay nga mga adlaw ning holiday season. Sa mga kapatid out there nga planong magpakasal karong tuiga, di ay mga professional advices sa mga professional designers. Most of my bride, I asked them about the pili lang budget for the wedding gown. So, ako yung i-maximize o pila ilang budget for the wedding kay practical naman ka ng gown. If they want to go with like the typical wedding gown, like not so like expensive, pwede na sila like mga A-lines, that the usual cut for the wedding gown. Sa disenyo sa reception, mas in karon ang natural, classic o modified look nga mao'y gusto sa mga kaslunon. Uso ang metallic motif nga magpahayag sa reception nga mahimong butangan o hometown touch nga magpahinumdom sa mga bag-ong kasal sa mga lugar nga mahinungdanon sa ilang relasyon. Wa gihapon mawala sa uso ang romantic ug intimate atmosphere sa reception alang sa pamilya ug kahigalaan sa gikasal. Mas gipaboran usab karon sa mga wedding planners ang long ug rectangular table setup nga mas space conscious ug manageable kung itandi sa circular setup. Insab karon ang just pick floral arrangement sa kasal o sa reception apan wa sab mawala sa uso ang classical ug dreamy floral motif. Tambag sa mga wedding planners sa buot mo plano sa kaugalingong kasal nga mo canvas sa mga services nga ilang kuhaon ug ang mga gamiton sa kasal ug sa reception aron makabarato ug mag-budget ang tanan. Alang sa hashtag Action Bisaya New Year Special, kini si JP Lau Quatsera.
Dako ang pag-usbong sa patigayon sa Sugbo nga makita sa daghang gipatukod nga mga buildings ug mga bag-ong mga shopping centers. Unsa kay laing mga patigayon nga mosulod sa Sugbo karong 2016. Tataw ang paglambo sa patigayon sa Sugbo niadtong 2015 nga makita sa mga bag-ong mga building ug mga gipangablihan nga mga negosyo. Nadugangan usab og 67 ka mga sakop ang Cebu Chamber of Commerce and Industry nga dunay kapin 700 ka mga membro nga sagad mga small and medium enterprises. Lambing dako nga timailan sa paglambo sa Sugbo ang pag-abli sa duha ka dagkong mga mall sa dakbayan sa Sugbo. Bisan pa man niini, wa gihapoy puas ang pagdasok sa mga tawo sa mga naandang suruyanan ug kumprahanan. Niabot og 13% ang pagsaka sa patigayon sa Sugbo sa nakalabay nga 5 ka tuig tungod sa kataas sa purchasing power ug ubos nga interest rates. Nakitang problema sa chamber ang nagkagrabe nga traffic ug kakuwang sa igong infrastruktura aron makaabag sa paday nga paglambo sa patigayon. But we are victims of our own success. It would be so low that more and more can afford vehicles. We are still lacking in infrastructure, those initiated by the government. Ang pagpaningkamot sa mga magpapatigayon din sa Sugbo alang sa tanan. Apan mawa lang kinitanan og bili kung walay tarong mga kadalanan ug uban pang mga infrastruktura nga mahatag lang sa atong gobyerno. Matod sa CCCI nga nagkadugay, nagkagrabe ang epekto sa nagkahuot nga traffic sa Sugbo sa ilang mga patigayon. Usa na niini ang congestion sa Cebu International Port diin matanggo ang daghang mga shipment alang sa probinsya ug ubang bahin sa Rehiyon 7. Padayon usab ang pagsaka sa volume sa gidaganon sa mga container vans sa CIP. Inon, gikalipay sa chamber ang pagsugod na unya sa expansion sa CIP sa Tayod lungsod sa Konsolasyon karong Agosto. Target nga mahumat ng CIP expansion sa July 2019 nga nasugdan pinagi sa loan grant. It has been approved by the national government, but we do not have any clear idea now as to where it's going to be in this, or what the deadline or the estimated start of construction will be. So that's a sample. Tipik lang kini sa daghang mga concern sa mga magpapatigayon nga bot nilang matagad sa gobyerno. Malaumon usab ang CCCI nga mas mulambo ang ilang industriya tungod sa paghingpit na sa ASEAN integration. Hangupon na unya sa nasod ang free flow of goods, services, investments ug skilled labor gikan sa ubang nasod nga sakop sa ASEAN. Matod sa CCCI nga paboron niya ang ASEAN integration sa mga professional nga mga Pinoy nga sayon ra nga makatrabaho ug makanegosyo sa ubang ASEAN countries. They will be able to work in the countries which are part of the ASEAN. They will just some need accreditation, and that's where we should probably assist. Not probably. Actually, we have been working with academia in order. Sa natad sa business processing outsourcing, moabot og 2 billion pesos ang dugang investments, alang ini o dugang 110,000 katrabaho sa BPO. Dagan usab ang mga dagkong kumpanya nga mi-apply aron makasud sa economic export zone sa Sugbo. Makita ang paglambo sa Sugbo sa paglambo usab sa Regional Gross Domestic Product kon GRDP sa Central Visayas nga mo'y top 3 sa tibuok nasod. Ang industry sector ang labing dako og pagsaka gikan sa 35.3 niadtong 2014 miabot na kini karon og 37.3. Miboom usab ang construction business nga makita sa mga bagong mga buildings. Mas gitutukan karon sa rehiyon ang service business kaysa naandan nga industriya sa agrikultura. Gipasalig sa mga magpapatigayon nga ilang ipadayon ang pagpaningkamot aron mapalambo ang ilang patigayon karong 2016 alang sa kinabag-an sa mga Sugbuanon. Alang sa #Action Bisaya New Year Special, kini si Ryan Sorote. Let's see unsa kay mga usong mga fashion trends this year. Would there be changes in styles o mubalik ang pagkasikat sa classic fashion?
Ang trend sa fashion karong 2016, continuation lang sa nasugdan nga dagan sa fashion sa 2015. Nahinabi sa News 5 ang pipila sa mga nabantong nga Cebuano designers ug makeup artist sa Sugbo. Ilang gipaambit ang mga muklik sa trend sa makeup ug mga outfits sama sa gowns, suits ug uban pa karong tuiga. Meet Nars Uchiha, 5 years in the making na nga designer. Inspirasyon sa pagmugna niya og hugyaw nga mga gowns ang pagsalmot kaniadto og mga Miss Gay competition. Inay mo abang og gowns na una-unaan niya nga mumugna og kaugalingon nga sapot nga irampa nga mao'y gisugdan sa iyang career. Heart-shape siya, niya ka ng swimsuit siya, na siya suited og mga lace-lace, og mga crystal-crystal, o ng mga brooch-brooch siya, para mahayag jud siya during night. Shining shimmering, mermaid cut, swimsuit style, na puno sa nagsidlak-sidlak nga mga lace. Mao kini ang mga gown nga napanglantawan ni Nars nga mopatok karong 2016. Sa color is day makeup, it should be light color like brown, pink. Yeah, kung mga evening, light siya gid siya kung smoky eyes o mga dark siya nga mga colors. Ang mga lipstick gud mostly if wa kay eyeshadow, pili ka mo wear og mga red lipstick, mga strong lipstick. If kanang heavy eyeshadow, pwede siya mo-blend og mga nude colors. Sa indigay sa pagkapahay, ni trending lukop kalibutan ang kaanyag sa dalagang Pilipina human nga malampusong nalangkat ang korona sa kadaugan sa Miss Universe ni Pia Alonzo Wurtzbach. Apan, karong 2016, unsay in na in sa fashion ug sa makeup nga makapastand out gyud sa beauty sa dalagang Pilipina. Samtang, sexy and something that glitters, mao kini ang musalamin sa napanglantawang trend sa fashion ni Lemuel Rosos nga napulo ka tuig ng designer ug makeup artist. Usa sa labing dakong achievement sa career ni Lemuel karong tuiga ang pagpasapot sa mga contestants sa usa ka international men's beauty pageant ug ang paggana niya nga designer to the stars. Details is very important in the certain gown because it speaks for the design. Kanang imong gi-mention, it's like somehow like mga different types of cut. So it depends on the structure of the wearer. Matud ni Lemuel nga strong and loud colors mo ipatok this 2016. Kung itandi sa mga nakalabay nga tuig, mas detalyado na karon ang mga gowns. For 2015, like before, no, murag effect, no makeup. But then in 2016, like mga loud colors na, like blue, if blue good ang kuan, murag metallic blue, and the lipstick should be like red jud. Hinay-hinay na usab nga nauso karon ang mga hayag ug mas colorful nga mga suits nga mas hugyaw. Alang sa mga kababayan, kusganong gipaambit sa duruha nga sa bisag unsa ka simple ug natural look sa usa ka gown, matagan lamang kini kinabuhi depende sa pagdala niini. Alang sa hashtag Aksyon Bisaya New Year Special, kini si JP Lauquat Sara. I'm so hopeful for 2016, Glenn. Ako sa Georgia, no? Kay this year, there's more competition tungod sa ASEAN integration nga mosulod sa nasod. But as a businessman, challenging yun na siya. Kay more competition, meaning to say, mo improve sad ang mga negosyo. Aside from that, murag gubot-gubot sab ang first quarter, Glenn, sa tuig tungod sa presidential elections. But whatever happens, atangan na sa tibok nga puwersa sa News and Information Center sa Aksyon Bisaya. Maugad to ang mga New Year Special, hashtag Bagong Tuig. Ako si Glenn Soco. Mga kasayuran nga pundasyon sa ligdo nga opinyon o konkretong solusyon. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, Kay di lang kutob sa balita. aksyon! Malipayong bagong tuig. Happy New Year, everyone. A New Year's message from the Archbishop of Cebu, Jose S. Palma. My dear brothers and sisters, peace be with you. Give thanks to the Lord for He is good, His mercy endures forever. Together with the psalmist, we sing our thanksgiving to the Lord for during this new year 2016, we mark a series of celebrations. The extraordinary Jubilee of Mercy from December 8, 2015 to November 20, 2016. During this Jubilee year, our Holy Father, Pope Francis, has called us to entrust the life of the Church
on all humanity and the entire cosmos to the Lordship of Christ, asking Him to pour out His mercy upon us like the morning dew, so that everyone may work together to build a brighter future. As part of our 9-year preparation for the 500th anniversary of the arrival of Christianity in the Philippines, your Philippine bishops have designated 2016 as the year of the family and the Eucharist. In this year, we are invited to kneel down to bring renewal to the family. We kneel to serve like the Lord. We envision every Filipino Catholic family to be a missionary disciple of the Eucharist. This year also marks the 25th anniversary of the convocation of the Second Plenary Council of the Philippines, the greatest ecclesial event in the Philippines in the 20th century. This ecclesial event, 25 years ago, continues to challenge both the Filipino clergy and the laity until today to become a community of disciples, a church of the poor, committed to the mission of renewed integral evangelization towards the building up of a new civilization of life and love in this land. Closer to our hearts as Cebuanos is the celebration of the 51st International Eucharistic Congress here in our beloved Archdiocese a few weeks from now. During these days of conferences and spiritual exercises, may our devotion to the Eucharist be deepened and lead us to mission, so that others may realize the presence of Christ in their lives, our hope of glory. With all these events, we look to the example of Mary, the Mother of Mercy and the Queen of the family, who after receiving the good news of the Word made flesh in her womb, kept all these things, reflecting on them in her heart. Thus, all these celebrations and commemorations must lead us to contemplate the face of mercy, so that we will truly enjoy its fruits and blessings as a family and as a community of disciples. Finally, my dear friends of God, we do not know what lies ahead of us. There will still be many unanswered questions in our lives. The yoke of pain and suffering is still heavy and wearisome. The anxieties and worries of the future continue to darken our minds and hearts. Yet we shall not be afraid, for like Mary, who was left alone by the angel after the Annunciation, was not troubled because her fiat has led her to faith. Pope Francis has reminded us that faith is not a light which scatters our darkness, but a lamp which guides our steps in the night and suffices for the journey. To those who suffer, God does not provide arguments which explain everything. Rather, His response is that of an accompanying presence, a history of goodness which touches every story of suffering and opens up a ray of light. As we continue our journey in this year 2016, we ask the Lord through the intercession of Mary, Our Lady of Guadalupe of Cebu, to increase our faith so that all these extraordinary and ordinary events may allow us to see Christ once more and more clearly, to love Him more dearly, and to follow Him more nearly. Wishing for you the grace and peace of the Lord, and imparting to you my paternal blessings, I remain sincerely yours in Jesus, Mary, and Joseph, Jose Espalma, Archbishop of Cebu.